Asa mo ka? Ani nagkatag-katag naman po ni mga buong og balde kabo dire. JL! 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 Ay, pus. Asa mo ka? Mo kuya, kung dulat ta. Ay, mutubag-tubag ba gano? Unsa man na imong unahon? Kana imong gidadulak cellphone diha nga way hinungdan o kini mga sagbot dire balde nga nagkatag-katag. Amo ka mo kuya, di turmurad kasi kung padulat diri ba? Kuyawan nimo makatubag-tubag bataa ka no, basig palayason ta karon. Na, tanawa lagi napildi noon ko. Awara oh. Ako pa'y pasanginlan nga napildi siya na yan dula diha. Unsa kay labot ako diha nga nag yaw-yaw raman ko diri ha. Ikaw kuya ba, mura magkagwala ka dawat og purpose. Sayo pa, gisapot na. Sige, gisgot anang purpose na to. Kabalo bitaw kang igor ang ipangbayad sa atong mga utang. Unsay mga utang pag sure oy. Kusog mo pata og lasto kuya. Mura ra tong release sa purpose ba. Kung say mo lasto. Mayuha gini mo magtubag-tubag no. Bantay lang kay nigbalik na ko hagdi ni mahipos ni akong gisugo diri ha. Bantay lang jud ka. Magisgot dayon kong sugal. Hadlok din na si kuya. Nag-ayo i-report. Tanggalan din na purpose. Yati kang bataa ka, dili na ka masugo ha, bantay ka lang karon. Palitan talag sapatos be. Delikado ko ani ba? Basig ma-report ko sa kong sugal-sugal. Patanggalan kong benepisyo sa purpose. JL! JL! Sige, push. Hala, si kuya man rumbay. JL! JL! Isa na ang pud kuya. Sugo na pud kuya. Ah, grabe. Wa pa gani ko ka istorya, tagnaan man dayon. Kabalo na ko daan kuya ay, namalugo na pud ka. Unya, kumusta naman to kung gisugo nimo? Da pa kuya ay, kapoy ko. Jesus. Oy, kapoy-kapoy. Araw, imuha na ng sapatos oh. Sure ka kuya, para dila sa kuha. Sure, oy, siyempre. Parang ginisimuha, pinangga, aguta ka. O na raw, abrihin na yun. Hala, bayo ay, Nike. JL, kato kong gipang subo sa imo ha. Ipusa to dito. Ako rin bahala to kuya, gamay na kayo to eh. JL, taysa, kadali lang. Isa man kuya. Katong imong giingon ba nga sa purpose ba nga nagsugal-sugal kong gasto? Ayaw saba ha? Nga na kuya, kung mo report ko. Ayaw report. Kay matanggalan tag purpose. Sige lang sunod dawat na tog purpose ha. Kay palitan na punta kag bagong sapatos. Bantay kuya, sunod dawat mo, bago na pong sapatos. Sunod dawat kuya, bago yung sapatos sa food. Ay, nakadali ang light. Pus! Pastilan. Uy, di man kabalong usit ni nga tank. Uy! Sus, pastilan, kasayang. Na! JL, tagay kong saging dire be. Ikaw, kuha diri kuya eh, gapoy ko. Sige, nagod, palihog lang be. Iutom ko. Ara kuya oh. Tuman yung apil dito ay. Bugok kayong kalaban. Sige, pus. JL, tagay pa kong isa kasaging be. Sige, push. Muluka yun mga kaubana ay. Sa mukha ni mura kuya ay. Pagdali ba, pilde na raba ko. Bantay lang yung karon. Saging din mo gusto ha. JL, pagdali ba? Adulong na lagi ko kuya. Sige, yung hinti ko ba kinaklasing na. Okay, let's go. Sinilas man lagi na eh. Reklamo ka, reporte ka. Let's go. Kauntag sinilas, oy.